Mga kapuso, karong buntaga sa kadikalibreng boksidor ang atong makahinabi ning bag-o lang. Giila siya nga female world boxing champion human nga iyang gipildi ang kasangka para sa WBC atomweight silver title sa kompetisyon nga gihimo sa Dubai. Ato makauban ang proud Mindanaoan nga si Norge Guro. Norge, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV na makita sa Tibok Mindanao. Kumusta ka? Good morning po sa tanang mga kapuso. Okay lang. Mayra sa kayong karon. Pahulay sa. Maayo kay anak ka sa maayong kahimtang, Norge. Tuod, congratulations sa imong kadaugan ug imo gayud nakuha ang WBC atomweight silver title. Kumusta ang imong gibati? Nising na ba ang kadaugan? Karon pasalamat gihapon sa Ginoo, siyempre pinakauna kay siya naghatag og chance pud sa ato nga mudaog. Og labi na pud sa mga taong nagsuporta sa ako, lalo na sa mga trainer nako, among manager Sir Gary Connolly, Coach Brex. Kay siya man ang uban sa pagdula nako sa Dubai. Og of course akong family diri nga walang sawa nga gasuporta sa ako. Nako, Norge, kung bisan si Kinsa siguro susama sab ang bation sama sa imo ginabati karon. Pero Norge, sa mong kompetisyon, maingon ba nimo nga kumpiyansa ka nga madaog sa imong preparasyon sab unsa-unsa ang imong gihimo una ka ni apil sa maong kompetisyon? Actually, medyo nag-adjust to sa preparasyon, pero ingon nga kumpiyansa, dili gyud ko pwede nga magkumpiyansa kay akong kalaban, mas preparado siya sa ako more than 1 year kaysa sa ako 4 weeks lang ang training ay hada ng dula. So kailangan adjust more on cardio and endurance mo pa sa sulti sa akong trainer nga kailangan na mo para makaapas gyud ni sa kondisyon. Truly, ang pagpaningkamot nagbunga gayon og maayo. Apa Norge, balikan tagamay no ang imong storya diyang nagsugod ka ni ining boxing. Unsa ba ang storya ni ini? Mahabang storya actually. Nagsugod gyud ko sa pinakaubos, may mga ning abot nga mga dili na to malikayan bitaw nga usa pa trial sinana sa matagadlaw, lalo na sa ako ang napay niabot nga medyo nakakuan sa kapag namatay sa akong bata last year. So medyo trust na lang siguro sa Ginoo nga makaya nako tong dula na ko nga last. Agwanta lang. Kaya ra. Sa imong lantaw, kinsa o unsa ba ang nag-impluwensya o nagtukmod kanimo nga mosulod ani nga sport? Hilabi pa nga usa ka kababae. Og along the way, unsa ba ang mga kalisdanan nga imong naagian? Pinakauna gyud, of course, akong mama sa buhi pa siya. So since nga gamay pa may siya nagkuan sa mga kung sa mong gusto, ipadayon gid namo nga makabot, di lang gid mawadan og ganang yung nga pagsalig pod sa kaugalingon, bahala kung say ingon sa uban tawo nga dili na nimo kaya, basta kaya nimo dili ka nagbuhat og dili maayo, go lang. Tong last year, pagkawala sa akong second child, medyo ninghugno ko gamay. Ang ako lang always prayer lang makayanan pa nako kay siyempre lisod kay mawadan po tag isa sa atong pamilya, lalo na samot ng atong anak pinakalisod kayo. So prayer lang, bahala nagigid na malikayan ng sakit, pero basta di lang ta mawadan og kan sa Ginoo nga nara siya permanente sa to, bisag usa pa nga mabot nga problema sa to masolusyonan ra gyapon. I'm so sorry to hear your story, Norge, and condolences alang kanimo. Pero tan-aw nimo, Norge, kining mga challenges no, lantaw nimo kini ba ang mihulma kanimo nga mahimong usa ka dekalibreng atleta ug karon world boxing champion pagayon? Murag ana gid
tungod lang po sa mga anak mo pong naningkamot gid ko nga makuha gyud nako ang world title kay para pud ni sa akong pamilya nga basin mga di na to matag na napay moabot nga opportunity nga makuha nato madawgan nato sa sunod. Ug syempre Norge, sigurado ko susama nimo ubay-ubay sab ang mga nangandoy nga mahimong usa ka successful nga boksidor sama nimo. Busa, ano na ba kayo tips o mensahe nga mahatag ngadto kanila? Ang ako lang makasulti sa mga boxer nga nagpadayon karon padayon sa inyong pangandoy, ayaw gid mo kawad ano paglaom, lalo na pag boxer ka daghan maabot nga mga trials, lalo na sa pinakauna gyud pamilya. Kay siyempre ang uban stay in malayo bitaw sa pamilya, so ayun lang agwanta lang kay dili na to matag na baskin di ay kaloyan ta gyapon sa Ginoo nga kani mabotaan ni nga part mo maabot ta kita nga mag world champion ana sa muna sa professional o sa mga kabatanunan nga naipangandoy go lang, think positive lang, wala think positive lang perme. Daghang salamat Norge sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Sigurado ko daghang kapuso nato ang na-inspire sa imong storya nga napaambit. Amping kanunay. Daghang salamat po sa inyo sa pag-invite ng interview At Home with GMA Regional TV. Amping pod mo kanunay. Kini ang At Home with GMA Regional TV.